sa ka. Mayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Cherry. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Almost Over You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Maganing ko sa kababay gata ka Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Cherry. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Mukuha kag lain katabang? O lagi, kikinahanglan kayo no to dinis bahay good. Pila nakakatabang mo kalit hawa din eh. Aw, ikaw gud. Basta siguro alang nga ang imong kwaon kay dili manghilabot sa tumabutang din eh. Salamat sa imong pagdawat na ako, tiha. Way isa pa yan, uy. Gusto sa kong makatabang sa imong pagtuon. Ayaw ka bala ka, ti. Di ka kahatagan og labat sa o. Salamat, Day. Te, nakaluto na ko sa inyong pamahaw. Naplansat sad na ako ang imong uniform kang kuya. Maayo noon. Dali, dungan na lang na mo kaon din eh, mientras tanto nga natog pa ang mga bata. Taw-taod lang ko, te. Sa'yo pa man sa kaayo. Ayaw pag sa Cherry. Sayo pa bidaw kayo para ipamahaw rong oras. Nala, sige. Pahaway lang ulit balik dito, Kaw. Ako ni bahala din eh. Salamat, te. Murag, nagluspad man si M.M. John Rex. Nakabantay ka? Oo, waman. Una-una na tingalan namin mo eh. Sige na, kaon na diya. Te, sorry kaayo ha, pero napahawa na ko. Ha? Nga naman, doon na kay problema? Kuan, te. Nakita na nako siya nga nang hilabot sa tong personal nga butang. Kuya John Rex. Tinuod ba, M.M.? Di ba niingon ko nimo? Nga kung naa kay kuhaon nga katabang, kanang kasaligan og dili hilabtanon? John Rex? Sorry, te, pero napahawa na ko din eh. M.M. Ay, saon man ni, uy. Hangtod rin uom, di ko makakita kay kapuli ni M.M. Pila naman ni kakatabang tining mga hawa, uy. Huwag magi magtugay. Saon man ako kung trabaho, ay ni. Tawagan ako kung amigang bayot, bi. Basi na siya i-recommend. Hala no? Huway! Murag yun na rason nga nagkikita ka na ako. Aron mangutana ko na aba ko'y ika-recommend ni mong katabang, ha? O, lagi. Ikaw ba amoy daghang connections? Ulo, uy. Di ba bago naman mo nga nagkuha katabang? Nipahawa man day, uy. Ha? Uy, ano ko taon? Nasakpan man ko ni John Rex nga nang hilabot. Uy, oo ba? Nala sige, mangita ko. O sa may preference ni mo. Gusto ko batanon nga babae. Kanang nag-eskwela ba ron? Aron basad nga matabangan sa nako sa ilang pagtuon. Nala sige. Mangutana ko sa akong mga kaila, ha? Cyril or... Unsay pangani mo, day? O pila edad ni mo? Lorna, te. 17 na akong edad og taga-isla ko, te. Uy, mao ba? Mauding daot kay ka. Um, Ay kabala ka. Dinhina mo, dili gyud ka pagutman. Kung unsay kanon na mo, mo'y makaon nimo, ha? Salamat, te. Recorded by Radio Mo TV.
Pariyabuyag, kugihan bataa og lambing. Maluoy gani ko kay pretigyong ni Wanga, uy. Uy, mau ba? Lano? Luoy tingali nagkahintang dito. Ay, magampo lang kung magdugay na na diya sa inyo. May talagi day, uy. Salamat ha. O say kasulti mo sa tong bagong katabang ron. Okay naman. Wa ra kay nabantayan? Wala naman, day. Buto na ba ta? Mao ba? Maayo hinuon. Mao sabi tayo ako nabantayan niya. Gani, lambing sa siya din ako. Maayon tag magdugay na gyud siya nato, no? Mayon ta. Amaw magkakuya, uy. Lingawan ninyo god. Si kuya ti ay bugal-bugalon kayo. Nga naman? Kay kadto ko ng pagbag-o pa na akong abot, wangkig ko no kaayo ko. Karon kay ni gwapa na kuno ko kay naunod-unuran naman ko. Mao ba? Tinuod man sad. Thank you kaayo ninyo ti ha. Tungod man sad gud ninyo kay nabati na ko nga dili ko lahi ninyo. Basta magtarong ka lang. Tarongon ka sa gid namo. Thank you te. Sige na ti kaon na. Sige. Ang mga bata, wa pa nang naog? Nakakaon na si CJ te. Si Inigo maiwa pa. Ha? Nga naman? Ma, pasadi lang muna ko. Nak, noon sa man ka. Pila na ko kaadlaw nakabantay nimo. Mura kag naigili ka yan, naki problema? Wa, may. Nahibaw kong naa. Sulti ko sa tinuod. Ma, Ngano? si Papa ug si Ate Lorna, Ngano? nakita na ko sila, ma. Kadaghan na. Sa kwarto ni Ate Lorna. Unsa? Unsa ba ka? Kalin magpadag ba? Tinuod ba? Doon na may relasyon ni Lorna nga atong katabang? Nabuwang na. Ay patagag panangil, oy! Lorna! Lorna! Wala si Ate Lorna sa iyang kwarto, ma. Wala sa kanyang mga gamit. Hayop ka, John Rex! This is City Anyos ni Patol ka! Chere, unsa ba? Ay, good ko butang-butang eh. Nakita ka pa. Kamong duwa si Ate Lorna. Itugan yun eh ka, ha? Sa ato pa tinuod ka di ay! Ha? Hayop! Baboy mo! Labi na ka! Gusto na! Hayop ka! Gusto na! Ay, kupon ah! Kung di ka gustong mamatay! John Rex! Pagyapon mo ulit si Papa, ma. Uwa paghihapon na ka. Sorry, ma. Sagid na ako. Kung mapan ako, misulti ni mo, dili unta mo mag-away ni Papa. Nak, nakayo pagsultian na. Uwa kay sa, ha? Ulion paghatang Papa, ma. Inigo. Nastress ko. Ngano? Naglagot man ko. Sidang gichika ka na ako nga na-affair mo ba na o ang batan-o ninyong katabang. Giaway mo gito na ako katong akong kailang nag-recommend ato niya. O niya, ni unsa man siya? Laliman ka. Niingon siya na ako nga biniyag nag-usab na itong bataa. Kayang style ay atong katabang ninyo, magbaligya dito sa iyang unod. Nana dito'y kuan. Kuan baka na bang naana na dito ba mangway kahadlok. Unsa? Maliit. Og niya pagod ay, na tanawa rin picture oh, ang tanawa oh. Imong bana og ang inyong katabang sweet kaayo sa bangka oh. Ay. Wen nga hunang naa sila gigubang nga pamilya.
Mao ding wala mi uli nimo kay ni kuyog na din sa babae dito sa ilang isla. Mga hayop sila. Gabaan po ta sila silang kipuhat na ako. Tungod sa akong kalagot nila, akong gipost sa Facebook na ng ebidensya nga nakuha na ako bahin nila. Ug wa akong magdahom, nga dili lang day kausa kini gibuhat sa kumbana, kung dili makadagang higayon na. Naay ni-reach out na ko uban namong katabang nga mga batanong babae sa una, nga nisulti sa experience nila sa pagbaboy sa kumbana nila. Naay uban ni ingon nga nabugos sa kumbana nga hilabtan sila og bayran. Unya ang uban, nakasuway gud og gihikap sila sa kumbana. Hinungdan nga namahawa sila. Grabe kaluog ang amahan sa akong mga anak. Nagtuo kong nakailan na kay ko sa kumbana, pero wa pa man gid di ay. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mugad ang mga hikalang kaagi ni Cherry nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit ka nagulahan. Almost over you. Ang mong kaagi gibahatan doon sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga hikalag mga sukinti paminaw, kinasingkasi ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kanyong tanan ng mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. O gingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ang akong kaagi. Ako si Joel. Sa dili pa na sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Only for You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Magaling sa kalalaki nga taga Barangay Mindanao, Malabuyok, Cebu. Ang atong tatampo, nagdasingan nga Joel. Recorded by Radio Mo TV. Bajul, huwag nyo kayo lingaw din sa ito ba? May paog, mugkuyog na ko eh. Ha? Asa ba? Pinad ba? Nagkinahanglan mo kung tao nga akong gitrabahoan. Sumanganahan ka? Saan sa nang trabaho ba? Ay, bodega lagi sa mga soft drinks. Pero di man noon kapoy kay daghan ta. Sumam, trabaho ka? Ah, sige ba? Pero nanghilan sa kong nilang mga magpapa. Uy, Unsa? Syudad? Oo ma, manarbaho ko sa syudad. ya, usam sang trabaho ang imong sundan nito, Joel. Kuan lagi ba? Kanang budiga sa mga soft drinks. Uy, pug arte ng trabaho, Ngalasa di ka na. Okay na po eh. Ano na sa trabaho nga bugat tinis bukid ba? Manarbaho ko pa. Kaugot. Uy, Okay. time pa. Imo ning tugtad nga mo adto og syudad ang imong anak dong? Ya, patuan na eh. Di na bitaw na bata. Pwede kape na bayan na. May gani kay disugot ra ang imong mama o papa.
Nga, mukuyog ka na ko ba eh. Sugot ra taon bay. Di nam sa bata nga ila pampugnan. Mahagod. Ay! Boss! Oh, I-file niya rin yung basyo soft drinks, ha? la. Ah, dali bay. Ato sana ipahil ka ng mga basyo soft drinks. Ay, salamat. Magkapahuway na gid ko. Kapoy-kapoy sa yung trabaho, ara. Pero, sige lang. Antoso na rin ako. Ang importante nga, may trabaho ko. Saman, kaya rin mong trabaho din eh. Kaya ba? Kaya. Aw nalay usahay kapoy. Labi daghan ang magpa-deliver. Pero, kaya ra eh. May noon. Joel! Kaya deliver yung surprise, bay! Ah, kadito sa baya? Kay naku i-deliver. Asa man ni hatod bay? Sa among ami ko. Kuyog lang ka na ako. Kagwapa niya. Recorded by Radio Mo TV. Salamat sa pag-deliver, migo, ha? Ah, may isa pa yan. Ah, sige miga, adano ko? Kadayon sa amigo, eh. Mamiya makagbuhi. Aw, Ila-ila sa ta. Ako si Beverly. Joel. Hatagi ko si mong number B. Ah, ha? Ayay ka, pasig na ibugtos bibirli ni mo ba eh? Wa, tingali ba eh? Way siguro ba uy? Kaya nga nung siya mag-iunang nangayog number mo ba? Gusto lang tingali siyang makihigalan ako. Uy, hindi nga may ni-text ako. Hi, kumusta? Hindi sa man eh. Ah, akong tawagan, be. Kumusta? Ah, kinsa din eh. Ang bago ni mong amiga, si Beverly. Ah, ikaw din eh, Ver? Uy, kumusta naman ka? Nia, gwapa ng gihapon. Mana ko magmasi mo trabaho, ana. Ha? Nga naman? Uwa lang. Gusto na ko makakita ni mo. Ha? Salamat itahon. Managin ako file ang mga butilya. Ay. Bajal, Ah, bay, bay. kling, usap ka na. Tapos buhat? Okay na bay, manan ako file. Ah, sige, sige. Karang, ato sa, kuan bi, ato sa tong bisita ni mo bi. Ha? Bisita? Kinsa may bisita nako? Hi! Beverly? Uy, ikaw mo din eh. Ako yung taon. Asa magpa-deliver ka og soft drinks? Ay, dili, oy. Daghan pa mixed stocks dito. Nga nung niya mag... Gimingaw ko ni mo. Ha? Unsa di kang orasa mo out? Karong taod mo out ami. Paabot ang tika. Ngano day nga nagigpanuroy mo ka ako din sa Plaza, Beverly. Ganahan magugko din kay hangin ba? Sabagay. Nindot sa suruyan din nila. Kaya nindot kayong maong lugar. Malingaw sa tagtanaw-tanaw sa mga tao nga mga agi. Maog yun. Pila day edad di mo, Joel? Edad. Tiguan ako eh. 20 kape na ko. Ikaw, pila yung edad mo? Running 17 ako. Lah, kabata ba ko rin mo? Bata bitaw. Pero, makahibaw na mahigugma. Ha? Ganahan ba ako ni mo? Beverly.
Kasultihan mo eh. Ang papay mo nanguyab ni mo. Di madahabay eh. Ha? Oo, sige ba na? Bata ba is Beverly? Kumpara na ko ba eh. Paingon pa ko siya, 17. Nya ako, 20 ka na. Ay, okay ra na ba yun? Kanindot na ng bata ang babaya? Kung tripa na ako nakagusto sa Kimberly na ko ay bidab, asipak na lang. Bay. Ah, hindi kami naabot nga load. Kasi may nag-load ako. Ah, si Beverly, nanawag ka. Hello? Hello, Well. Oh, nanawag mali ka. Lagi, nadawat ni mo ang load? Ah, ha? Ikaw din nagpa-load ako, Ver? Uy, nganong giloadan mo ko ni mo? Aron, makareply na yun ka kung text ko ni mo. Beverly. Ay, haya na ni mo ba yun? Wala na may tiglo ni mo? Di ko ganahan ni bay. Kay mura naman hinuod og akong gipahimus lang sa Beverly. Ako pa ni mo no, istoryahin nagtarong. Panghuyabi nagklaro. Abi na ko, di ka makatunga. Beverly? Siguro kong tanaw na ko. Uy, Dili gud tahon. Lipay magani kay ko pag text nimo nga makikita ka na ako. mau ba? May isulti ka na ako, Well? Kuan, Beverly, ka na. Manguyab ka na ako sa... Beverly, abi ni mo, guwapa ka. Og buotan. Pero, minor di edad pa man ka, uy. Ano di ay? Musulti na ko na mas tinuuna. Kinahangki ko ni mo. Og nibati na sa kong gugma ni mo. Pero, di ta mahimo nga makauyab. Ha? Nga naman. Bata pa kay ka, Beverly. Mag-17 pa ka. Samtang ako, 20 ka na. Nga naman di ay. Uwa mo gitigwang o bata sa gugmagod. I'm sorry, pero di ko pareha sa ubang laki nga mapahimos lanon. Bata kay ka para nako. Maong pangita na lang lalaki nga parehas ni mo gidat. Joel. Osbon ko, nakagusto ko nimo. Laki ka. Pero di mahimo nga magkauyab ta. Di ka pa kay nako. Pangita ng lalaki nga parehas ni mo gidat. Joel. Naibaw ko nga gisakitan si Beverly sa akong gisulti niya. Pero di na ko kaya nga pahimusla ng iyang pagkabata noon. Sa pagkaron, may kaugalingon akong pamilya. O bahay ni Beverly, ako nasayran niya minyo na sabsiya. Di na nalang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong kampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kito mga hikalang, kaagi ni Joel nga taga Barangay Mindanao, Malabuyok, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagkulahan. Only for you. Ang mga kaagi, gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuel, garing gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa paminaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. I-address lang ni ining tanumanon, hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Umaka ipanasa
Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, salamat sa inyong pagpamina. Maayo adlaw kanyong tanan ng mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. O gingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ang akong kaagi. Ako si Joel. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Only for You. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Magaling sa kalalaki nga taga Barangay Mindanao, Malabuyok, Cebu. Ang atong tatampo, nagdasingan nga Joel. Recorded by Radio Mo TV. Bajul, huwag nyo kayo lingaw din sa ito ba? May paog, mugkuyog na ko eh. Ha? Asa ba? Pinad ba? Nagkinahanglan mo kung tao nga akong gitrabahoan. Sumanganahan ka? Saan sa nang trabaho ba? Ay, bodega lagi sa mga soft drinks. Pero di man noon kapoy kay daghan ta. Sumam, trabaho ka? Ah, sige ba? Pero nanghilas akong nilang mga magpapa. Uy, Unsa? Syudad? Oo ma, manarbaho ko sa syudad. ya, usam sang trabaho ang imong sundan nito, Joel. Kuan lagi ba? Kanang budiga sa mga soft drinks. Uy, arte ng trabaho, Ngalas ka na. Okay na po eh. Ano alam sa trabaho nga bugat inis bukid ba? Manarbaho ko pa. Kaugot. Uy, Okay. tempa. Imo ning tugtad nga mo adto og syudad ang imong anak dong? Ya, patuan na eh. Dili bitaw na bata. Pwede kape na bayan na. May gani kay disugot ra ang imong mama o papa. Nga mukuyog ka na ko ba? Sugot ra taon ba eh. Di alam sa ko bata nga ila pampugnan. Mawag yun. Ay! Oy! Oh, I-file niya rin yung basyo soft drinks, ha? la. Ah, dali way. Ato sana ipahil ka ng mga basyo soft drinks. Ay, salamat. Magkapahuway na gid ko. Kapoy-kapoy sa yung trabaho, ara. Pero, sige lang. Antoso na rin ako. Ang importante nga, may trabaho ko. Saman, kaya rin mong trabaho din eh. Kaya ba eh? Kaya. Aw, nalay usahay kapoy. Labi nagdaghan ang magpa-deliver. Pero, kaya ra eh. May noon. Joel! Kali deliver ng surprise, bay! Ah, kadito sa baya? Kay naku i-deliver. Asa man ni hatod ba eh? Sa among amigo. Kuyog lang ka na ako. Kagwapa niya. Recorded by Radio Mo TV. Salamat sa pag-deliver, migo, ha? Ah, may isa pa yan. Ah, sige, Miga, adano ko? Kadayon sa amigo, eh. Mamiya makagbuhi. Aw, Ila-ila sa ta. Ako si Beverly. Joel. Hatagi ko si mong number, B. Ah, ha?
Yay ka, pasig na ibugtos bibirli ni mo ba eh? Wa, tingali ba eh? Way siguro ba uy? Kaya nga nung siya mag-iunang nangayog number mo ba? Gusto lang tingali siyang makihigalan ako. Uy, hindi nga may ni-text ako. Hi, kumusta? Ano sa man eh? Akong tawagan, be. Kumusta? Kinsa din eh. Ang bago ni mong amiga, si Beverly. Ikaw din eh, Ver? Uy, kumusta naman ka? Gwapa lang gihapon. Mana ko si matrabaho ana. Ha? Nga naman? Wa lang. Gusto na ko makakita nimo. Ha? Salamat itaon. Managin ako file ang mga butilya. Bachal, bay, Bye. kling, unsam ka na? Sa pagigbuhat? Okay na ba eh? Manan ako file. Sige. Karang, ato sa, kuan bi, ato sa itong bisita ni mo bi. Ha? Bisita? Kinsa may bisita na ko? Hi! Beverly? Uy, ikaw mo din eh. Ako in town. Asa magpa-deliver kag soft drinks? Ay, dili, uy. Daghan pa mixed stocks dito. Nga nung niya mag... Gimingaw ko ni mo. Ha? Unsa di kang orasa mo out? Karong taod mo out ami. Paabot ang tika. Ngano day nga nagigpanuroy mo ka ako din sa Plaza, Beverly. Ganahan magugko din kay hangin ba? Sabagay. Nindot sa suruyan din nila. Kaya nindot kayong maong lugar. Malingaw sa tagtanaw-tanaw sa mga tao nga mga agi. Maog yun. Pila day edad di mo, Joel? Edad. Tiguan ako eh. 20 kapin ako. Ikaw, pila edad mo? Running 17 ako. Kabata ba ko rin mo? Bata bitaw. Pero, makahibaw na mahigugma. Ha? Ganahan ba ako ni mo? Beverly. Kasurtihan mo eh. Ang papay mo nanguyab ni mo. Di madahabay eh. Ha? Oo, sige ba na? Bata ba is Beverly? Kumpara na ko ba eh? Paingon pa ko siya 17 eh. Niya ako, 20 kapin na. Ay, okay ra na ba yun? Kanindot na ng bata ang babaya? Kung tripa na ako nakagusto sa Kimberly na ko ay bidab, asipak na lang. Bay. Hindi kami naabot nga load. Kasi ba nag-load ako? Si Beverly, nanawag ka. Hello? Hello, Well. Nanawag mali ka. Lagi, nadawat ni mo ang load? Ha? Ikaw din nagpa-load ako, Ver? Uy, nganong kilodan mo ko ni mo? Aron, makareply na yun ka kung text ko ni mo. Beverly. Ay, haya na ni mo ba yun? Wala na may tiglo ni mo. Di ko ganahan ni bay. Kay mura naman hinuod og akong gipahimos lang sa Beverly. Ako pa ni mo no, istoryahin nagtarong. Panghuyabi nagklaro. Abi na ko, di ka makatunga. Beverly? Siguro kong tanaw na ko. Uy, Dili gud tahon. Lipay magani kay ko pag text nimo nga makikita ka na ako. mau ba? May isulti ka na ko, Well? Kon, Beverly, ka na. Manguyab ka na ako sa... Beverly, abi ni mo, guwapa ka. Og buotan.
Pero, minor di edad pa man ka, uy. Ngano di ay? Musulti na ko naman sa tinuuna. Kinahangki ko nimo. O nibati na sa kong gugma nimo. Pero, di ta mahimo nga makauyab. Ha? Ngano man? Bata pa kay ka, Beverly. Mag-17 pa ka, samtang ako 20 ka pina. Ngano man di ay? Wa mo bitigwang ubata sa gugmagod. I'm sorry, pero di ko pareha sa ubang laki nga mapahimos lanon. Bata ka kay ka para nako. Maong pangita lang lalaki nga parehas ni mo gidat. Joel, Osbon ko, nakagusto ko nimo. Laki ka. Pero di mahimo nga magkauyab ta. Di ka pa kay nako. Pangita ng lalaki nga parehas ni mo gidat. Joel. Naibaw ko nga gisakitan si Beverly sa akong gisulti niya. Pero di na ko kaya nga pahimusla ng iyang pagkabata noon. Sa pagkaron, may kaugalingon akong pamilya. O bahay ni Beverly, ako nasayran niya minyo na sabsiya. Di na nalang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga hikalang kaagi ni Joel nga taga Barangay Mindanao, Malabuyok, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagkulahan. Only for you. Ang mga kaagi gibota no doa sa radyo ni Ricky Persuel garing gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa paminaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. I-address lang ni ining tanumanon, hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Umaka ipanas sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Kathy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, starting over again. We're just too RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Cebu City ang tumatatampo nagdasangan nga Kathy. Recorded by Radio Mo TV. Anya, kumusta naman mo ni John Day? Maulang gihapon. Asi mo ulang gihapon. Ikaw ra gihapon mo inaning kamot? Oo, Na, unsa? Nya, kaya pa nimo. hambot dayo eh. Day, istoryahin na si Jonard, uy. Ayaw papaabot nga wala nakigibilin para sa mong kaugalingon. Day, kapoy na bitawgit kaayo.
Wala ko makasabot sa sitwasyon. Babe? Oh, nga naman ang naon mo? Karon pa ka ni mata? Oh, babe, namaway kog tug kay dugay ko nagtug gabi eh. Dugay kay ko na magduwa og email good. Jonard, gikapoy naman ko eh. Kapison sa? Sa atong sitwasyon. Dili ko mairog sa kinabuhi kung hangtod sa hangtod na lang ko magpasaan nimo. Kathy, Og labaw nang dili ka maning kamot kung naapa ko. Kay magsalig ka na ako. so may gusto nimong mahitabo? Gusto ko kausaban sa akong kinabuhi. Gusto ko mo asinso. Undangon na ni nato. Oh, kung may gusto nimo, sige. Atagan ka sa mong kagawasan. Salamat, Jonard. Sakit na, day, uy. Pero, mo ihuna-huna nga mo ni makaayo ni mo. Magmalipayon ka ako, adi, day. Sakto ka, di ka kong desisyon. Day, usahay kinahanglan sa itong gamito ng atong utok. Ayaw pa minawa imong kasing-kasing. Day. Kapyo, Ha? Ngano? nakabantay na ko nga murag luya kay kagnaw. Okay tarong tog? Wa. Nahubag pag inyong mata. Kat, nalang ko yung pangutanan ba? Unsa man na? Wala lagi ko makabantay nga na kay post about ninyo ni Jonard. Kuan. Wa naman, mi. Ha? Wa naman kasinabot. Uy, di ba 7 years naman mo? Karam na lang mong wa magkasinabo? Anak gid na. Sa ato pa, na ko chance. Ha? Kung manguyab ko, sugton ba ko ni mo, Kathy? Ken. Ha? Nakauyab na kadayon? O, day. Grabe. Upat palang gani kabuwan sukad nga nagkabuwag mo ni Jonard? Uy, uso heal ni mo, day? Gigamit lang nako akong utok, day. Kay if dili nako i-divert ang akong huna-huna. Padayon kong maminaw sa akong kasing-kasing. Og si Jonard lang gihapon ang akong pangitaon. Bisan og, wa pa ka makailagid kaayo niya? Ha? Kat, na ako isulti ni mo. Ugunta, di ka malaing. Unsa man na? Na ko yung mga anak. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Okay ra ni mo? Okay raman. Way problema. Salamat taon. Aba na ko malain ka. Ken. Dili gid ka balain. Kay wa kay paki. Day. Gihimo nimong panakip buta si Kenday. Makapasakit kag tawo, ana. Sige lang, good. Panikamutan man sa dako nga ma-in love ko niya, day. Happy anniversary, love. Love, naghago pa mong yung kagluto din sa apartment ni mo, uy. Okay na na. Kay special nung adlaw. Ha? Kat,
Gusto na ko nga mag-ipon na ta. Mag-ipon? Oh. Dali kay kumingaw ni Mugot. Aw. Sige, pwede ra. So, nisugot ka? Mm. Thank you, love. Bless mo ni Tita Kati ninyo. Please ko, tita. Ka mga buotan. Pag-anad mo ha, kay anhin na mo puyo si Tita Kati uban nato. Ha? Wow! Nisugot ka? Oo. Ang na magpapahawaon ako mga bata. Day, ano nag-antos makag-ingon ana, uy? Pwede rin ka ni mo love si Ken. Day, pinangga kayo ko ni Ken. O, hinihina na sa kung nakagusto niya. Maumbaruga na lang ginin ako. Papa, dili na mo magpalit ni Mama? Nak, ayaw pagsulti anak ko na as Tita Kati mo. Ano man? Ken, okay ra. Dili pa na makasabot ang mga bata. Pa, Ay. kailangan ko magbalik mo ni Mama. Mag-istorya lang unya ta na ha. Tiwa sa bugaon. Love, nakuiyang yun mo. Unsa man na? Kinalang kong magpakarod ingnon nga okay mi sa inahan sa akong mga anak. Patuon ako sila nga nagbalik mi. Unsa? Unya ako? Sorry, pero di na ko magwantang akong mga anak. O ginahanglan nga adto mo puyo ang akong ex sa apartment. Akon mauna. Mas maayo pag magbuwag na lang ta, Ken. Kati. O niya, wala ka masakit eh. Sakit gamay. Kay si Jonard pa man gihapon ng imo, good. Hoy, si Jonard ba? Maayo naman trabaho, no? Mao ba? Maayo hinuon. Unta mo asenso na siya. O niya, ikaw? Unsay plano ni mo? Dili sa kumusod og relasyon day uy. Mag-focus lang sa gusto kong trabaho. Congrats, Day! Na-promote kid ka! Thank you, Day. Too, di ay. Naay gusto makikistoryahan ni mo. Ako na lang sa siyang gi-invite. Ha? Kinsa man? Ay, to ana ay! Ay, Kat. Jonard? Biyaan sa tamo, ha? Nganong ni amang ka? Di na ko magpaliko-liko pagstorya. Dugay na ko nagpaabot ng mahitabo ni. Pero wa pa ko'y kaisog. Ug karon nga, okay na nga akong karir. Gusto na ko nga makuha ka og balik. Jonard, Ug mamawi ko nimo sa tanan akong pagkuwang nimo. Labag yapon ti kakat. Ikaw ra gid ang babae sa kong kinabuhi. salamat, Jonard. Salamat kay di balik ka. Og mahal pasad kaayo ti ka, Jonard. And when I hold you in my
Nagtuogid ko nga dito na lang may kutob ni Jonard. Pero kung kamol gidi ay ang para sa usag-usa, bisag pila pa katuig ang mulabay, abuton gihapon mo. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita may higalang kaagi ni Kathy nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga naguluhan. Starting over again. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain. Ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka kapit. Iris lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong Ngayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tipaminawan nining handumanan sa uskawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Chris. Sa di ko pasugdan pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Heaven Knows. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba da sayang kaagi karon? May kaning sa kalalaki nga taga Mandawi City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Chris. Recorded by Radio Mo TV. Mitch, pwede manguyab nimo? Chris, Elementary pa lang ta, nakras na ko nimo. Karon nga senior high school na ta, basin og nakoy chance nimo. Basig pwede na. okay. Okay? As in, kita na? Oh, Yes! Babe, thank you sa pag-abot kong kinabuhi, ha? Ako may angay nga magpasalamat nimo, babe. Kay pinangga kayo ko nimo. Boto gani kayo sa lama magpapa nimo. Mao ba? Mali pa yung sa tang may bawa na. I love you kaayo. I love you more, babe. Bay, tanda ko ba? Totoo na mong Mitch. Nya, nakascore na ka. Wa ba yay? Dagko kong respetos kong ihab. Di pa siya anda manabutang, ha? May sultihan anak kong iya lang nang ihatag inig human sa mong kasal. Oh, wow. Nga di mo yung ano ang plano, ha? Siyempre, oy. Si pagtuunin mo, dua-dua lang nga mo. Ah, di man. Pero, bata pa tayo, eh. Tagan bang pwedeng mahitabo? Ay, noon. Pero sigurado na ko sa kong kaugalingon ba eh. Siya na ang babae nga kong pakaslan. By Chris. Babe, pili na lang kaadlaw ang paaboton og mo-graduate na ta sa high school. Mo lagi, babe. Excited ako sa college life. Ako sad. Same gyapon tag-eskwelahan ha. Siyempre, dito ka pasagdan, no? Napalang unay magbinuang ni mo. Aw, laki. Anya, unsa may course ko haon ni mo rong college? Nana kay nahuna-hunaan?
paabutan og mag-graduate na kita sa college. Mahugid, babe. Nga naman ka. Nangluspad lagi ka. Okay ra ka? Okay ra ko. Lain lang akong lawas gamay. Mao ba? Tingalig. Tungo tingali nas panahon. Pahuil na kag sayo ron ha. Unya inom mo dagang tubig. Yes, babe. Nialagi ka sa amo. Dibisita ko aron mangumusta nimo. Absent ba kag pila ka adlaw? Unya ningon mas mama nimo nga nara daw ka dinhi sa imong kwarto, wa kay gawas-gawas. Kumusta naman ka? Medyo okay naman akong paminaw. Maynon? Timpa. Kada ko gusto magbundok sa bukton. Noon sam ka? Ingon anak manggit ko good kung padung ko dugon o baka gikan ko sa menstruation. Naibaw minong ko anang pero wag dako ra man gyud ni. Karon pa man ni nahitabo. Ayaw na lang ko na Abi ni mo, nalipay kong niya ka. Kay Marag, mas nalagsik ko. Tinood ka? Oligi. Mitsa. Recorded by Radio Mo TV. Mitsa. Jaga lang. Ingon ka, dili pa kaandam. Ready na ko. Unsa? Sure ka? Okay. Lumiyas kong tuboy. Bugnaw kin panahon. Asam tong cellphone ako. Dara. Uy, milagro da nga way message mates na ako. Mo-message magita na siya na ako. Unsa? Wa na magparamdam si Mitch nimo? Ubay, pila na kadlaw. Mo ba? Ito asilo. Maginay kong buhaton bay. Wa na dinhi ang among anak. Unsa, tita? Sorry, Chris. Pero nanugon siya namo nga dili na siya magpasamok pa nimo. Tita? Pasensya kaayo. Tita? Kalito ng hitabua ba eh? Ngano magha? Sa may rason? Was ko mahibaw bay. Huwag gani ko mahibaw kung unsa na'y balita niya ron. Gibla ko niya sa tanan niyang social media account. Ug di sa dako siya makontak. Sakit kay ni para nako. Di ko ni madawat. By Chris. Coffee? Juliana? Libre ka niya? Ha? Nga naman? Dinner ta. Libre na ako. Juliana, pasensya na pero di ko pwede unya. Mao ba? Gun? Pero sige lang. Next time na lang. Sige, Juliana. Pasensya na ha o salamat kis pagsabot. Ako ba ni mo bay? Maglingaw-lingaw ka? Kanang Juliana nga imong giingon, karom rin na. Nga, nagagusto na nimo.
Dugay na mong wala ni Mitch bay, di ba? Mag-upat na katuig. Panahon na para maglingaw-lingaw kasi mong kagalingon. Bay, Nalipay ko nga finally. After sa pila ka rejections nga ako nadawat nimo, sa sigig patagad na ako nimo. Nadutla na gid in taon ka. Ikaw na nanghagad na ako ron. sorry. Sorry, Juliana, ha? Sorry kung karon pati ka makita. Way kaso na ko, Chris. Ang importante na ako nga nakita na ko nimo ron. Juliana. Uy, ang mama ni Mitch nanawag. Nga magka. Hello? Chris, doon na kay kinahanglang mahibawan. Pwede ba tang magkita? Tita. Anong daghaman ng tao silang Mitch? Ay kihaya. Dali, Chris. Tita, kinsa ang... Oh. Si Mitch? Sorry, Chris. Sorry kung karon pa nin ako mapahibaw nimo. Pero dugay nang naay sakit si Mitch. Leukemia. Nihangyo siya nga dili ipasulti nimo tungod kay dili siya gustong imo siyang kaluyan. Sa... Naa siya'y gibilin nga handumanan nimo. Unsa, tita? Carlos! Dali. Anak ni Mitch. Anak ninyo ni Mitch. Si Carlos. Unsa? Dili. Maoy hangyo ni Mitch na mo. Nga ipaila na mo siya nimo kung mawa na siya. Nahibaw siyang dako kag kahiubos niya. Ugunta mapasaylon nimo ang among anak, Chris. Kiduko. Dili. She's always on my mind. Sakit kayo para nako nga mao ni gidangatan siyang sitwasyon. Dapat unta na ako sa panahon nga naglisod siya. Nga nasakit siya. Mao day nga na ako'y makitang bunog niya atong panahon nga kami pa kay nanaday siya sakit ato ug iya lang kitago nako. Sa pagkakaroon, focus kog maayo para sa welfare sa mga anak. Dinhin lang kutob, dagang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Chris nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo awit kadagolhan. Heaven knows. Maybe my Ang mong kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higala ug mga sukinti paminaw? Kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadar sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.